All right, good evening mga ka-story telling a lie. Kabalo ko ay nga nagulat mo na ako kay daghan ba nag-view no bisag usara ka mo comment. Ayaw na. Bitaw ay share lang gid ako no mga chika-chika sa mga panghitabo sa mga kanhi nga mga kuan ba, mga panghitabo sa mga panahon nga nag-teacher ko dito sa layo-layo nga kuan lugar. Mga to no, dito sa bukid manggod. Di man to bukid kay patag man to pero layo lang gid siya. Kuan naay dako kayo nga bukid dito sa layo sa eskwelahan. Nya kuan na to siya. Esperanza na to didto. So na naging kapit ang among eskwelahan doon na lang gid siya sa Agusan del Sur. Then atong panahon na wala gyoy sugat didto. Ang among gamit didto sa mga bata nga pupils nako, gamit namo is moron. Kana bitong botilya sa coke, butangan namo og kanang gas, then butangan og pabilo, mga t-shirt nga kanang huguton nimo siya kay aron dili mo kuan, dili mo sana ay magtulo ang kanang bitong gas inigyabo nimo. Iyabo na nimo, yabo nimo ang botilya dayon aron nga permi siyang naay gas ang panapton unya sige siya og kanang siga pero inig panguan na namo ipangatulog na namo palungon na to siya nya kuan na dayon ngit kaayo ngit didto walay suga unya walay tubig kanang bitang walay tubig nga kanang gripog gyud pero na siya kanang mura og kuan bitaw tubod nagtubod dito ang fresh nga kanang water nya ako kay kanang wakwak gyud ko kayo kanang coke ba kay coke ba coke adds life inong di ko permi og coke so ang hitabo na amay kanang sapa dito sa luyo sa among kanang kuan eskwelahan adto ko magpalit ko og kanang daghang coke niya butang nako dito sa sapa kay aron inig kuan nako inig-inom kay bugnaw gyapon kanang laging ko kay kuan kayo pangdakot sa akong kanang storytelling ba sige lang na siya okay so ang sapa dito mao akong gihimo nga refrigerator mga day ako na siyang kuanon magpakuha ko dito sa akong pupil og kuan coke inig ka recess inig ka udto inig ka panihapon hala oy daghan na ko coke dito mainom permino kada adlaw oh ato dito kay aron bugnaw siya nya di man ko siya mawala oy kay di man mahilabot ako mga pupil mabutan kay ako mga pupil dito niya kuan kanang sa mo to niya kanang basta pitch dark na kay siya no kanang ngit na gid kay siya naamay kanang falkata dito sa atbang sa Misbilan daghan kay mga falkata unya ngit kayo labi na nang walay bulan kita jud nako dito nga daghan kayo sa tanan nga mga fireflies kanang aninipot ba daghan kay siya dito nya kanang kuan nang maka-reflect ka dito no kay nuklog ka dito grabe ka mingaw kayo nya grabe ka peaceful ang lugar nya no kanang 1 week pa gani ko dito grabe lagi gidala ako sa mga parents dito nga magmanyanita tamam ilak mo kaon og sayo so kuy ko nila abi na ko doon ra ang mga balay tinuok ko dito mo tabok pa man day og suba na pod unya sunod kay kanang magsakasaka og mga bukid na murag primero jud ako nga kanang nakuan na ubanan og manyanita kay sa balay nila ni Ma'am Juliet Haleco na apa man siya karon diha sa kanang kuan to nga mas Ma'am Jul karon dito ko sa ilaha ning kuyog pero dili pa mi kaila adto kuyog ko dito nila nang maning nila nang lady nang mi nagmanyanita mi ang buti sa tong birthday yahap siguro to or sa iyang papa or sa iyang igsoon murag sa iyang igsoon to na grabe lagi basta kay makipagkapwa tao gyud ka bisag kisay mo bira nako ala sige kuyog yung kumhadlok kay naamon sila dito kay balo nang pula sila nga ilang lugar kay peaceful gyud kayo so nya kada uli nako og kanang butano